guys, this is Eric. Hello guys, welcome to my channel. Part 3 ni siya guys, sa katumpas mo sa puso guys. So mag part 3 ko. So tanawan nyo guys, ikatulong video ni siya. Walay putol to, gikat lang na ako. Ano, kay madaot atong cellphone. So putol-putol na to, pero continuation ni siya. Part 3 guys. Limang doon na kasi nago na yung mga kompleto ko ng tambal. Pero sa dili, manawag ko to sa dildos. Malbato din niya. Naka-pilot na pala siya sa mga kaya kung ano Oo. ano. Mahilot na ako. Mga kaupat na ako naghilot. May testing lang ko kayo isa. So testing na o yun man. Kanina ko na mapalit lang makaon, makapalit ka ng lamig, mapalit-balik Correct. na magpalit. Mura pan ba, restaurant, ano, total. Ang karinderya, di ba? Layo-layo to siya, pero atuon mo to. Ay, dito mo palit og sudan. Lamig pa, barato pa. Ano man, gusto nimo balik ka to yung plaza, di ba? Yan naman tayo karinderang di all. Dili ka. Shout out, boss. Parang hello to. Nya, maligo pagkaghapon. Dili man maligo, mapasa gud ba no? Ako magtulak ng basketball sa una. Tanhos tingin lugaw, humasa. Kaya ko man no. Oo. Gabi na gyud pa daw ang eskwela. Di ko sa gyud no. Pero di man ko mo sa no. Bakat mo lagi. Ako kabata. Ako tagal, magpipigit pa pagdigan. Pinakabata na kong hilot rin nga mild stroke. Kung na-paralyze, 16. 16 anyos. At isang adlaw, di na, 19. Nasa video. Isa may sige, inom niya ito. Hindi, maligo bago matulog. Maligo bago matulog. Eh, Yeah, walay bawal makaon. So, kung saan po, ano ba nun? Ako naghanap ko kailan ng mga daot para lang kubura pa. Ay. Naghanap ko gipatay sa ubra. Kubura. Naghanap na yung Kaya man. Kinamdam ka sa na extra juice. kanang nga diya sa Kinamdam ka sa extra juice. Ano wala? Yung dam na extra juice. Kaya dagang nakuha, bukong. Ibutang na extra juice na doy. Ang kayo. Hay mana, hay. Hay yung balday. Nakatuot ay. Extra tapos katong pangalo lagi mo. Sa sira. Pabili. Sa sira man to siya. Na extra juice, extra power na. Umuo na yang kwan. Kusugan no kaya, kusugan doon. Diba ganing ang gulupad ng building? Alahit na pang pasapot-sapot na yung Diyos mo headphone. Ay, extra juice. Extra Diyos mo wala. Giwala siya. Ang nakabarang kubra, bahala. Ay, yung mga kubra boys lagi daw, mga driver, baka napadulog yung game. Itong tindahan nga i-hold up. Oh, Wala niya. Nakapok yung mga pinikat na puro yung mga inumay daw. Yan, kubra. paninglan ka na, boss. Makuha naman, magkapok ng buko, gana. Di pa yun ang darang. Di pa man darang. Pamilingin. Meron daghan na kamahuro. Hindi na magkahorog ang pinag-accuse. Tingnan lagi ko nga. Sige naman eh, bakit makapawalag kapoy. Yan. Siguro, kung ka busog. Oh. Wala daw eh. Ay, wala, bahala. Wala. Tubig eh. Ay, bahala, wala. Ako
masukad, magpahilot, ako ni mo na rin, mag-iwag ka inog, tipsy na. Oh. Tubig lang. Punta. Upo lang yun, yun. Eh, Ha? yun. Lahir sa van? Ha? Lipat yan, siguro tahan. Punta lang. Ganong girekomenda ka ba, di ba no? Di ba yung i-recommenda ko pa no? Hindi ka na sumamba. Naputik ka na. Isti sakon. Oo, na kanina, no? Oh, ako lang ginabalik-balik eh. Itong pigo ko, nagising hindi siya kasakit. Ngit-ngit na mga lasingko. Lanon, lanon. No? Lanon. Naghanin, patuloy lang, basta tigyan na po yun. Oh. Nana. O, asaman mo na nga to. Anong na may chicken judri ah? Sa chicken joy. Jollibee. Asa na? Video. Chicken Niya, binlagan ni Kano, gatang ko yung video. Jollibee. Secret! Surprise na rin, dinig able. Nag-abri wala. Everyday wala din. Hala! Yeah. Surprise! Oh, panukpang. Inakuha ng manok. Alam na po, ang suko ko yung Ang gahig binglang ka. wala gani kiko ni kuya ni mo. Walang gahig kaon din mo kuya. Magpa-thank you ka dito ni kuya. Uy, ningon si teacher na ako ha. No. Nakasabaan daw kaniya. Ni. Sa kini si Daya mo, nakasabaan ko din ako. Ano man teacher, sa biling na nako ha. Pasa-pasa ang papel. Inig check. Dili ni ihatag, kay saray mo check. Niya. Uy, dilim na ako. Wala naman ko ikatunsa dyan. First time naman lang. Niraso dun ta. Wala namang kukuha ng teacher. Nga kay iningon. Mogi na akong giingon. Yan ang mga classmate no nga. Kuan, si Diamond teacher, dili ni ihatag ihang papel. Kay saray daw mo check. Niya. Uy, nag-ingon ko na. Wala. Hindi karong gisugo ni teacher na pakuha yung payong kay basin magilin, lintan. Kung sa kita, tabangi ko dili pangita, be. Ito kabayad di ka. Wala man yun mo. Ano ta ka teacher? Wala man dito teacher ano ba? Nainay ba dili kay. Ni tabangi ko yung pangita dili, be. Lain ba yan ng kuan? Sabi si Diamond, kay sila mag-check siyang assign, siyang papel. Wala man ko kabalo, be. First time naman to. Di nga kang Chloe ato. Okay. Wala. Ay, haya pag-uli na yung Jollibee. Haya. Nangitan tubig kung kay okay tubig. Dali ba? Di na kumusundo mo eh. Sinuli ni Apas na dyan sa room. Yan naman. Ano ka ganyan? Sige pag-istorya ni ma'am. Kaya po. Ano, masahero pa to. Ngita ko, be. Ngita gata. Oh, una na lang ganit na. Mindset ba? Mindset. Ano, unta ka ka na naman. Una lang ka. Ano, nandito mo. Ngayon, takang. Wala ka naman. Mindset. Nalalong ka ito mag-muskit dito. Grabe ko kayo ng gawas. Wala na din, nangawag na. Ano na eskwela center? Kalibog. Kalibog ko. Kay tao.
Inulit ko man. Ano na natin ito yan? Hindi magluhan sa doon. Ah, Alam niya ng dalipin. Ay! Isingot mo eh! Ano may kakara pa ito? Boss, isa na siya nga malisod ang ginawa. Pero di ko mo, ganaw na makaw nila. Ganahan man. Ha? Ganahan. Paglaga ka rin ayos ha? Pati isungko sa itong ngit. Isungko kayo, wala pa ngayon naman doon. Nasabay pa doon sa dahunog. Kira ako ginawa naman diba? Ang saan mo ng guys? Balan, dakan. Sabon, basong tubig. Ano mo, gawa ka mag-init. Buhat kag alas 5, init ka, alas 6, alas 7. Grabe ka buhi guys. Balik ka guys nga may ice na tas. Review ng kaldero, ibutang tong Saan ice. na mo? Sa buwan ni mo sa kapasong tubig. Sa pagkabukal niya, sa kabukalan lang, ibutan mo sa duha ka mag-inuma. Mao ginainom mo na yung dagdag kayo. Halimbawa kung makainom ka alas 6. Kung alas 6, magbuhat ka, alas 7 magbuhat ka, alas 8 magbuhat ka. Kada inom niya mo, tagduha dito ka mag-init. Inom mo na mag-init ka na, liquid ka mapakapon. Tuyuan niyo yung init ha, sa kamaban. Kaya pag makuha niyo mo rin tulog ka inuman, alas 6, alas 7, alas 8, mana. Ugma na po katulog yapon, pero bago ka mamahaw, bago maniotso, bago Yan, manihapon, ma'am. maglaga si Dog Ice. Pagbuhat sa kabasang tubig, inuman. Wala na ko na matandog nga, agad? Naku, dyan lang. Ilawa mo. Tawag, ma'am. Hello, may hapon. Oh, karang lasay, sir. Ah, sige, sige. Dalagdok. Oh, lasiti, dalagdok, kamalong. Okay, sir. Ano din yung ibigin mo? Pinagulutot, di ba? Ako ba yung magluto? Tugnaw ang kanon, ma'am. Ya, tugnaw pa doon. Kabutin mo, maulin na yung mga ano mo. Wala na yung sa kwan. Mo. Sa buwan na yung mga kamasang tubig.
mag-18. Bangun ta. Ay pagbasa karon ha. Ya karon ako di sa maligo. Mang, next pilaw, mang. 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 Kuha ko sila. Sinina, noting. Mang kaminaw, good mang kaminaw. Maho ka utot. Ini ganun ni mo sa alaksan ipar karon ibebis eh. Dito na sa katong kaduhang baso nga ininit ha. Ayo sa inumaron ha. Kung mainom kag ininit. Ayo sa pag inom laing tubig ron sa iwas sa tubig ininit ha. Kung nakamag. Bang! Ay kaduhang mag ito ka inom ha. Tambal. Bang! Just chicken. Chicken. Sa diba, dili pa na inumon karon. Ang Katong tambal. ayo dito na lang sa ininit. Kaya mainom man go karon tubig bugnaw. Wala na. Padi. Wala pa sulod ang ininit. Padi. Di na to makanin Padi. pabuhi. Ang tira bang gagi ka ng tubig? Pero Ang puno nito laga din kasay. Wala na pa na. Ah, pwede. Security alert. Ano tong kaonon ron? Niapon tadaan. ano ko iluto ron? Sabay sa nanawag. Karon. Si ya. Ya kag lawong. Ya ang bantay ka. Bye. Boom! Tanga man. Ula gilis na daw mo makikirating. Yeah. Pwede na, makain na ka. Jesus, maayon na. Ngalan Jesus. It just the impas jockey. Doon. Ayan guys, sumana ko gilot guys. Thank you for watching my YouTube channel. Bye-bye.